May balik ka. Dugay kong nagpaabot. May abot ka na. Ikaw? Ako? Dugay kong nagpaabot. Salamat ganiya ka na. Kinsa ka? Kanong ingon sa nagtanaw ko na sa salamin. Ako mao ikaw. Ikaw mao ako. Tungod kay gikan ka kanako. Nagpaabot ko nimo aron maragiyan ni Gabida. Ikaw ug ako ang tagyan ni. Imposible! Patay ka na! Dili na mabuhi ang usik ka patay! Nakita ko na ikaw. Ikaw ang kriminal. Ikaw! Patay ka na, Paulino! Dili na mahimong mabuhi ang pag-usab! Dili ako si Paulino. Ako si Paulo Mariano. Pasyon ko ikaw pag-usab! Haga sa kinaiyahan, malisod tugkaron. Ang misteryo sa Diyos, malisod sabton. Sama sa kalibutan, sa mga hayop, sa mga butang nga may kinabuhi. Lagbas sa kalibutan, ana ang kawanangan nga walay katapusan. Sama sa kinabuhi sa tao, ginaingon nga kinahanglang mahimugso ug mamatay ang usa ka kinabuhi sud sa 45 ka milyon ka katuigan. Una moabot ang maong kinabuhi sa iyang kinutuban. Ug matag tuyok sa panahon, moabot ang panagtakdo. Sa takna ang kahayag ug kangitngit. Sa kinabuhi ang urong sa kamatuuran. Urong, sugilanon ni Cora Rosales. Direksyon, Susan Perez Alinio. Musika, Bernie Pilapil. Dalit kaninyo sa Super Radio Production Center. Karon sa atong sugilanon, urong. Sir Servando, unsay gibuhat mo sa akong anak? Ha? Sir Servando? Gusto na! Dahil tabang! Hello? Martin? Nakakalaga? Sir Servando, nga gidagmanan mo nga akong anak. Pasensya ka na lang, Martin. Usa gipaak mo ko. Gibuhat na siya maglabing kontra ko. Mo na gibuhat ni Kinsa, sir? Kinsa, Sir Servando? Ayaw pasakiti ang akong anak. Martin, dali. Kuyog kang gado. Magkinahanglan ko ninyo. Kung niya na mo sa siyudad, tawag balik. Hello? Wa na. Gipaong na, Cardo. Oh, mauban ko. Ako mismo ang mukuha sa akong anak. Okay, sige. Huwag si Paolo. Swerte. Hello. Paulo, hail si Jess. Naabad niya. Wa, milakaw. Pero pwede na kong tawagan. Nga naman kumusta naman mo diha sa Isla Maria? Nakita na ni Ricardo ang iyang pamilya? Wa. Si Mia. Wa pa makita si Mia Pero nagpadayon paghihapon sila sa pagpangita. Tuasa kay Sir Servando. Usa?
Ganun ibaw ka man. Ipasakitan niya ni Sir Servando. Nadungog ko ang iyang singgit pakitabang sa cellphone, Ricardo. Demonyo ka na si Sir Servando. Unsa? Hain sila. Sulti ko ni Martin. Hain sila. Wa pa kami may pao. Mutawag kami kusab kang Sir Servando. Matod niya, kung niya namin sa syudad, sultihan na namin niya kung asa may muadto. Kung mao ka na, magpaabot pa na ita kinos sila sulti. Ug samtang wa pa magkuwat ang way mahimo ini. Bay, nganong di man nimo gamiton ang imong powers? Radjel sa ka ba? Parehas ko na itong natultulan nato, din asa dada si Mian o si nang Asusina. Di ba? Mao man ay atong isubay. Kinahanglang may baw na ta. Ingon niya nang pasakitan na si Mian. Di na pwede magpaabot pa ta. Oh, gusto ka, Raji? Usa man nimo? Kinahalaga may usa ka butang nga konkreto nga makatudlo sa akong sixth sense sa dapit nga ilang himutangan. Ang problema, unsa ng butanga? Bay, ang cellphone ni Mian. Dool ka niya ang mga butang. Ami, suwayan ko. Tingalik ma-pick up. Ayaw paglihok, ayaw paglihok ka. Ato trapuhan ng dugo sa imong baba o kilay, ha? Sapa! Ikaw magkot, namaa ka. Mamiss ka. Karon pa ko makailalibo. Eh, Mayan. Pinangga ko ikaw. Pero ayaw lang sab-upsa ang akong pailob. Natural ko baos ko kay may nahinumduman magugo. Ang unsa, ang nagpaak sa uwat sa imong bukton. Ay, baho ka? O sinapaak na ko? Di ba ang iro nga mapaak unta sa imong liog? Matod sa pakisosi sa NBI, duha ka matang sa ngipon ang nagpaak sa uwat sa imong bukton. Ngipon sa tao o ngipon sa mananap. Mayan, huwag ko kasamuto sa may pagkasusi sa mga NBI. Ang dam ko ni Paolo, may taong gipaak ang iyang inahan. Naukab ang panit sa bukton. Diyang nakita ni Paolo ang imong uwat sa bukton, iya kining gikuha gulagway sa cellphone. Ni atong naghubog katon sa pagkamatay sa iyong pamilya. Gisusi sa buhatan sa NBI ang uwat sa bukton mo. Dili lang kay iro, agisap sa pinaakan sa tao. Nagkahan ako na inyong nahimong kalihukan batok na ko. Kaniadto, dili ko matuo sa ilang gingon. Pero sige pakita man ako karon. Naginahinig ka usapang ako pag-ilani mo. Ay kumala kami yan. Bawiun ko ka na. Mga tutaglayo. Mga tutaglayo. Bawiun ko ang tanan kong atraso ni mo. Dili ko maubay. Mura rapid may mahimo kamian. Uy, huwag kay laing kapilian. Kung dili ang pag-uban, tungod kay dili ko hungog ka palapin ko makinig si Kayuda, miyan. Matultulan nila ang atong nahimutangan. Kisa na katutol. Si Paulo, may tayak sa unsang abilidad. Suma, natultulan niya ang gibutangan mo namo ni ng Asusena. Sa dam ko ni Paulo, makita niya ang mga dapit. Sama sa pagkaibaw niya, unsay numero sa apartment kagibutangan mo na ako o ginang Asusena. Mao ba? Ha? Mian? Oh, kung mao ka na, huwatod ko siya. Mas maayo nun. Nana,
Piyong lang noon. Ikapoy na na. Matug na matingali na. Napoy ang iyang hunahuna og lawas. Maong maglisod siya pick up og energy. Pawayon na nato siya eh. Oh, pasagdo na nato siya magkatuog. Pero pa, musamot nga magkagamay ang higayon nga makitaan si Mian. Kung malangan. Kumusta na? Hayan na mo? Naan namin sa syudad. Kisay itong tuhod mo! Sir, tinuod ang... Hinam! Nadungog ko bang Andras Makina sa inyong kisakyan? Naahamos dagat! Kabisado ko ang Andras Makina sa sakyanan! Maway kong ilara, Martin! Sir, sultihin na laming daan asa mo. Aroy taho mo sa kapulisan? O nalibas sinugyanan sa NBI? Martin, o sa magtuo mo na ako? Bogo! Sir, maluoy ka in taon sa akong anak. Ayaw siyang pasakit. Ayaw ka malaka, Martin. Dili na ka na mausab. Nakalitan lang ko. Mas maig mo ari karon ikaw mismo pasabot sa imong anak. Nga dili ako kaaway. Nga ako ang bugtong makapataas sa inyong kahimtang. Wa na bagyo'y ikusog ang atong gisakyan, Cardo. Ramay ko ha. Kinahangla makaabot kita sa pier. Malansaw na. Oo, makita lagi ka din eh. Pero kinahanglang magdali kita, Cardo. Bay, bay. Matuloy ko sa ilang nangutangan. Sulti si Sel. Matuloy ko sa nangutangan. Ay, nagipahot mo na ako balibo. Dad, ako sa ilang nangutangan. Tuloy ko maloy ko. Gusto ko nga tuon sa miyan. Kasakitan siya. Tuwa na. May parupag yun. Tanawas, Paulo. Tanawa. Naglakaw nga nagpiyong ang mga mata. May pick up ng iyang energy. Kinahanglang kasundan siya pa. Ayaw lang pukawa. Ato lang pasagdan kung asa siya paingon. Hello, Diyan na kami sa pier. Mayo. Sakay mong taxi. Og subay lang kisulti ko ninyo. Unsao man nato ni Cardo. Di ta makatimbre sa NBI o ni Paulo. Way kompletong address nga gisulti si Sir Servando. Kuha sa miyan. Paunay tuyo ko sa pag-anhi. Ako'y pugong kasasaban ko. Ang iyong mga anak. Luwasa. Oo. Ilhon ko na kong utang buot. Kung kapugngan mo siya. Ug mada ko si Mian. Kabanot
sa akong tiil. Oh, pasensya lang, Mian. Sir, buhi ko. Gusto na kong itulid ang akong tiil. Ay, muabot ka kita ng punto, ha? Oh, may miamot. Animal, kinsa ka na eh. Nagkaabot yun ay mo. Hain si Mian. Mian, anak. Dali, barog. Dili pwede, tay. Unsay dili pwede. Ana, kuhaon ko ikaw. Ipauli ko ikaw sa ato. Magkapos sa kanyang tiil. Sir Servando, nga anong gibuhat mo kini sa akong anak? Unsa may iyang... Ikaw ang nagasa! Traidor ka! Mong si Mayan ang nagbayad! Unsa may sunod nga mahitabo, manghigalan nunti ang matagyugto ning sugilanon nga naguluhan. Orom! Sinuwat ni Cora Rosales ubos sa direksyon ni Susan Perez Alinio. Musika Bernie Pilapil. Recording technician Achilles Hazan. Dalit sa Super Radio Production Center.